Hi, hello mga kalasuners, mga kapalowers, maayong buntag no, maayong adlaw ka natong tanan, kumusta? Adlaw da ikarong Huwebes no, pizza size sa buwan sa Hulyo. August dahil no, tuig 2026. Kung sa dili pa din no, shout out ko no, kang Sil Nagal. Salamat kayo idol no, Sil Nagal sa pagpaminaw no. Kung kang Len Sebmen, kung kang Niseles Mudet, salamat kayo no. Kung sa tanan nga nagsubaybay adil tamahan no, salamat kayo sa pag sunod sa mga sugilano no, magikan sa atong drama boy no. Masuwatang pa karon din no, pinadaki ni sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangalan nga Oscar. Kasi dawat kini no, ni Ria Adeliano, abahay kini no sa iyang asawa nga kusog kaayo mong winta. Kadalihok winta, di no. Kabalik ka sa paminaw no, sa ako ang pasultihon nga center si Oscar. Kini ako problema no, bahinis kong asawa taon nga pastilan kusuga mo kwenta ambot kutob sa imong lihok kwintahon kung dili baka alkansi or ginansya baka na pero aron ninyo yung masabtan ni akong sugilano no anong may kini mo kwenta akong asawa inaniyon ako pagsugod ang tanan samtang naginusara kong nagkanta-kanta kining nagahilak og ibalik na ang akong Ugma. Oscar! Oo! Day! Pagpaminaw ka nahan ay. Day, Gusto na ana pag sige mo kanta-kanta diha kay wa gyud kay makuha ang ginansya ana. Usay kang kasi mong laway. Kuros mo itong balik ato. Bade koros bay. Koros jud ganahan. Ikaw, kuyaw yung kay ka. Say kuyaw. Oh, huna-huna ako no. Sa sige nimo kanta diha unsa may nakuha nimo? Wala. Oh, wala man di ay. Naara man di ay na, wa man di kay nakuha, wa may kaayuhan ng gikadalit Onya, nga ano ba guwa ko'y nakuha, be? Unsay unya? Lihok ko'y Oscar, paningkamot sa matag lihok nimo. Nga naa kay makuha. Usa lagi kuha una ko? Suma, unsay angay nimong kuhaon? Maayo! Ah. Nang naring! Awa ng bata. Awang bata, paminawa. Unsay ato, day! Nang, manguwang ko no si nanay ukod koran Ay, kay ay. magpudpud siya. Ay. Sige, kuhaalan diha, day. Nasa may luyo sa pultahanin, day. Salamat nang! See? Kita ka itong bata, Bata pa gani. Unya, Suma, unsay lang kuha sa bata? kunkuran. At least may nakuha ang bata. Ikaw, may nakuha ka. Wa lagi, sigbalik ta na. Naara man di ay na. Wak man di ay. Naunsa ka, Oscar. Wa. Naunsa ka. Wa lagi. Ayaw pa makakay. May lakayo sa mong naong. Oh, grabe sa ninyo. Sa takunaw, mailhan pa niyo. Usa may nilhan niyo sa kong daong, be? Mailhan kayo nga namutbut ka. Forbida, eh. Bida. Pitahon mo niyo tanan akong lihok. Noon sa manong. Mauna akong gingon ni mo nga namutbut ka. Kay wa ka bursulte na kustino. Noon sa tayo nga, unsa, ha? Nga may problema ka nga kang naring sa akong anak. Forbida. Kadar mo ingno tatay nga, mataglihok ni mo, Oscar, kinahanglang daw na kay makuha. Buti pa sabot nga, di ito mag-urungan na. Ay naunsa, kanang asawa ni mo, Oscar, kana si Naring, dito magunda maliwa sa iyang inahan, kabantay ka. Di nyo kuha ako kubantayan na. Kana lagis Naring, dito na maliwat sa iyang inahan, nga makita gani kang mag-urong, badlungon ka gayon. Kay unsa magul makuha niya na magsiging urong. Naaga ni kausa nga maupay pagmata nako, giingnan ko sa inahan ni Naring akong asawa. Hoy, Osming, sige nga hinuktok diha. Huwag yung kay lihok diha. O niya, tay? Ay, kita gukod to siyang bag-o pa kong limata. O niya, lagi giunsa yung pagtumbag sa nanay. Ako giingnan nga. Ay, naunsa man sad ka, eh. Suko ka to. Nasuko, eh. Ako siyang gitubag. O niya? Ingo man siya. Sige lang hinuktok diha. O sa may magkuha ni mo, ana, ha? Unsay magkuha ni mo? O niya, tay? Oh, ako gitubag, eh. Kita man siyang nanghimuta ko. Sige pangutarang usa ko nakuha, tubagon ko bitaw. Muta! Gisinghaga ni mo? Gisinghaga na ko, nasuko ko. O ya, sabi sulti niya sa imong tumbag taon. Oh, gingnan lang ko ay nga, at least may nakuha ko. Pagkakin. Prescal,
Pre Kanot. Saag mo ka? Wa ko masaag, pre, oy. Gisulod yun ka. Mao ba? Kung mao na, tagay de tarunan eh. Bitaw, giariti ka, pre. Kay laay kayong ako ng usara magtagay-tagay sa balay. Ay, problema. Wala sa kwiling ako. Dali, son! Mag-inom na sad mo, ha? Unsa may makuha ninyo ng inom, ha? Gasto-gasto lang kit mo. Unya, unsa may benepisyo sa lawas nga makuha ana? Makahatag nagkalagsik ninyo, ha? Wa Oscar, oy! Tabla na inyong gisunok ang inyong atay, ana. Di na rin. Nay, paminaw ha. Kanang inyong imnon, alkohol na. Sa sige ninyong inom, pwede maluto inyong atay ana. Masakit mo hepatitis. Kay bawa ka kung saan ang hepatitis. Sa nga lang daan, patay na ka. Patay, tis. Perbida. Nay ha, awa ha, tagpilang botilya sa inyong imnon. Ibutan tala 50 pesos ang lapad. Unya makahurot mo kunong kalapad, pila na? 300. Inig sakit ninyo mo, operahan mo sa atay, pilay bayad. Gamay rang 100,000. Inig sakit ninyo sipa, maunay bayranan, di ba? Unya, og naapay lang sakit ka matrigger. Mapagad inyong baga, inyong tinae, inyong kasing-kasing. Awaan na. Tutyo unoy na mo. Og gani na Oscar. Kung maumang ng ingon anak na, ay pamyembro na lang daas punerario. Ay, para makalibre kag lungon. Dong pagkoy. Dugtakoy, Di na rin. tapos tanong ka. Hoy, sa laktod na pagkasulti, Oscar, gihinay-hinay ni mo patay ang imong kaugalingon. Sige lang. Sige lang. Sige. Ginahinay kag patay, anak, sige lang. Sige lang, God, perbida. Huwag man siya magdali. Ay, wa ka magali. Okay, sige. Og masakit ka, ayaw pangayo nako ha. Ayaw pangayog tabang nako. Dagan sa ospital nga ikaw ra. Og gigud gani mada, kamang na lang paing sementeryo, Oscar. Biha sa nimo, de. Bahala ka. Wa man sa ko magdali nga mabiyuda ko. Pero usaray ako ikapaniguro nimo. Dali kay ko makailis og ipuli nimo. Kay naay daghan diya nga nagsigig paramdam na ako. Labi nagmakakita sila nimo nga magsigig inom. Unsa man sila, de, ha? Nagpabook ng daan. Nagpabook na sila ang daan. Nga kung unsa kuno'y mahitabo nimo, og pananglit matutyo kag sayo, mo apply sila daan isip reserba nimo. Perbida. Si reserva ko taon, si putulin ako ligid. Og day, ha? Ayaw taon, ha? Kaya wapa taon ko mabuslot. Awa pa, pero sa umaabot ng mga adlaw, buslot ng tinae nimo. Kididort pa yan, eh. Pre. Unsa man daan mo tubig naman lang ni? Unsaon man nini mo tubig? Pre, tubig na imno na to, pre. Yati na. Burong tagsayo na pre tubig, pre. Isukay na, pre. Di ko anak. Pre, pakiling, ako lang inom ng tubig. Nya ikaw, palitan lang tigay mo, ha? Ikaw lang hurot, ha? Kaya ako, tubig naman niya ako. Ay, tagpoy binuang niya, pre. Lagi, mabubog sa taning tubig. Palit ko pre mo, ha? O sabi mo imnon, ha? Kay ba ko, 5-50, ha? Okay? Mao ni kalaki sa kong asawa, murag gusto siya nga siya ray malipay taon. Kay ako, di man gyud taon ko niya tungtan nga maglipay-lipay ko. Gusto tigali siya nga siya ray malipay. Unya, Pre, murag hubog naman ka, pre. isong sa ninin tubig, pre. Ay, kumpiyansa na, pre. Isog kay ng tubig. Hak ba yan, eh. Una lang ko, pre, ha? Muli na ko nga, bisag di ako sa mga, murarubong minul ko. Sige, pre, oy. Kay murag hubog ligid ka. Hubog kay ka, pre, oh. Usam. Yatod ti ka, pre, sa inyo? Yatod ka. Ayaw na, pre. Tol-tol pa ko. Sige. Ari na ko, pre. Ngano, pre? Ay, saragod. Di ba amo mo, di, pre? Di ba? Ani am tabig inom sa amo, di ba? Oo, skambuha nga. Hubog naman ta, pre, oy. Ahak bi ani, oy. Sige. Ako di ay mo adto, pre. Ako di ay mo una ni mo, pre, oy. Kadi man ikumpalay imuham dai ni. Bitaw gi padungol-dungol ti ka. Sige, pre. Wala na ko, pre. Kay murag mituyok na akong pananaw, pre. Saingan, pre. Mituyok na akong pananaw. Tuyok na? Sige, pre. Lakaw na. Uli na sa inyo, ha? Kay malaba pa maghata. Ikaw ba? Malaba pa ka? Ako kay under kay ko, pre. Mga labang mong guli. Sige. Nya, lakaw na, pre, ha? Uli na sa inyo. Karon na, pre. Sa man? Ngano man? Ngano karon man, ha? Paghuwat, ragod.
Kasi paghuwat. Ikaw may naghuwat siguro. O lagi. O lagi. O, libog talim Tuyok na. naman ni kumpadaan. O. O lagi. Waton lang nako muaging amoa. Putsay. Dito buhangin na ninyo, pida. Ngano man? Timpas ng gaya yung yanan. Porbida, di ba? Unsa? Nayabag na. Simang dito la irota. Pagkakidot ba mo pre? Pre? Oh, asa naman ito mong kaauban si Inom? Si Parikanot? Kuhan ka ng tuwan na dahil may uli na. Ah, nakatultol pa ka tug muulis ila? Oh, tultol eh. Yung sabi mo, siguro di ka tultol. Tultol to. Giyon sa mo pag siguro nakatultol gito. Ako magsundan, ha? Sundan ako siya tanaw paglakaw niya. Yan na siya gisubay para makabot siya sila. Ito may nagisubay? Kuhan, subay siya sa kanal. Sige, subay sa kanal. Ha? Ingon to siya nga, ang atong kanal ko no, kinidinhing kanal na to, sumpay na nga, sumpay, misubay lang siya kay sumpay kunos kanal sila. Okay, Dort. Ayaw! Kadiot sa! Unsay ato? Na, Oscar, ma'am. Paano yung bahay, ma'am? Oh, mao ni iya kong asawa nga naman. Mag-CI man, mag-CI lang ta ko, ma'am ba? Mag-CI ko. Pagtarong dong ay. Pagunsa ka? Mag-CI Si ko. ay. Oh. Ginoo ko. Unsay sa kung bana di ay. Kadiot sa sir hataw ko nako. Oscar dong! Oscar! Ha? Unsa day? Nay nangita nimo. Si ay kuno siya. Patay ka mapriso tingali ka na Oscar. Ano? Si ay kuno na siya. Dapat tingali ka Oscar. Si CIS, ha? Ambot oy basta ingon siya si ay siya kung si IS na ambot lang unsa na. Basta hala na hadlo ko. Unsa di na siya di ay dong. Pastilan ko yawan sa tanang mong giingon din na ring, oy. Nag-CI sila, dili na CIS, patakam lang ka, oy. Dong, unsa mo ka, ha? Sir, taga Cebu Motorcycle Corporation ko, sir. Ni ako kay mag-CI ko. Pikuha man kag motor, sir, no? Oo, pastilan ko yawan na tanang mong giingon din na ring, oy. CI ni sila, dili CIS, patakam lang ka. Unsa di ay? Tepa. Nagwa di kag motor? Oo, day. Kain pa ha. Sa buti pasabot ni Oscar. Nikuha kag motor nga wa ka magsulti nako. Oo, nga no ba di, day, ha? Nikuha ka nga wa ka mananggid nako. Kay nga no malagi, hadi man ikay babayan, ako man. Bisa na. O sige, bisa na. Dili ko mo sugot ka magkuha ka ana nga wa ka mananggid nako. Ay, noon sabi taon ka na rin. Ay nalata Oscar. Oh. Nga naman, may plano kang mababae no. Taon kay. Nga no ko taon? Mangutana ka pa nga no. Oh, radyo galing dito kayo ng butura di tayan. Huwag magili na Abay! mababay. Unsaw ka. Una ha, wa kay respeto na ko ana. Wa kay respeto. Imo ko kong asawa gud. Nya di ka mananggid ako nga mukuha kag motor. Ikaduha, nagtuo ka dili ka alkansi ana. Nagbayad kas motor, magpagasolina pa ka, doble na imong gasto. Unyag madisgrasya ka, samot na gasto, kay magbayad kas imong gikabangga. Unya ikaw napiang pa ka o di ba matotyo ka. So asay na kanindot ana, ha? Ha? Ikatulo, matintal ka anas bisyo kay ang mahitabo makapamabay ka ana. Grave naman. Reb, grabe si imong kigol. Kay nga dili tinuoy ha? Kaysa imong pasakay sa kayon ana, di ba imong babae no? Sabi lahi mo sa kayang ang akong mga ex-girlfriend. Animal ka, doon na lang kay babae lagi. Kinsa na babayhan na, kinsa, tugaan, kinsa! Si Naring. Ikaw ko. Si ikaw, good. Ikaw lagi. Unsa? Si ako! Ikaw lagi. Natural nga ikaw. Kisam na Eh, mo magkaka-ex-girlfriend! Oh, nakailari ka sa akong ex-girlfriend. Dangutan na gani kung kinsa na! Ikaw, labi, uya ba ta sa una? Nya karon minyo ng bata sa ato pa, ex-girlfriend ka na ko. Pagka bimbro ka judo karate sa punda, bida. Judo karong karate ron, ha? Nanakon ako nimo pagsulti, ha? Pues pagbudbud ang imo, kay mo layas ko na itong panimai. Bahala ka na sa kinabuhi ni mo. Jugo day ko, ha? Membro ko sa karate, ha? Jugo ka na nga mo! Oy, dili taon day. Oy, noon sa taon, asa ba ka na rin, oy? Hoy! Wala na, sin. Layas ta, sir. Oo, nakapapalik ka niya. Ambil ko bilayasan ka. Hay, pagkakindod!
Mao na akong problema taon, milayas kong asawa bisag wa ko na yung kuhas motor. Pero milayas jud siya unsa kom ni nako taon Ate Pres, ikaw Ate Pres babae magyud ka. Okay ba yang gibuhat nga bisag wa ko na yun layas siya? Pasagdal lang kanina ko nga muli ra siya sa amo. Bam, basahi ko nota diha bam. Ako ba nga pason bam? Palihog tabagi ko. Unsa man ko kamoy pasultihon? Oscar. Salamat kay Lord. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Salamat sa tanan na itong mga kaigsunan. Ate Jinjen! Good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Thank you kay mga mama. Salamat, Sandy. Bilma Yayoy Bagyo. Wilma lagi. Wilma. Mga mama, thank you kasi niyo pala yung pagpalit. Mama Gina, good morning ni mo diha. Kasi balik-balik. Thank you kayo kay Perming Happy ang mga bata. Taas kay energy tungkol sa Don Pepe Tablian. Yan para sa mga dagko. Don Pepe. Chocolate. Dark chocolate. Kunya, ugom-ugom sa Diamond Yema o BM Special. Palit kay Crunchy Crunchy ang Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Aha. Palit mo ha. Okay, palit gyud ta ana. Ma, ato yung paimno na to mga anak ana ma kay kondisyon gyud kay mga bata kun makainom og Don Pepe Tablia. Tinuod na, happy gyud kayo taon ta. Happy kay ng mga bata nga mulakaw pa dong sa eskwelahan or wa na may maglakaw ron. Magsakay naman lang motor, tricycle or basin katong mga probinsya na pay maglakaw-lakaw. Paim na gyud na og Don Pepe Tablia nga atong mga anak kay kondisyon kay na mulakaw pa dong sa eskwelahan. Panington pa gyud na padadi lang labakara kay para itrapos sa singot kay nindot mo kayo ugom-ugom o may special o aday mo niya may special o ang kanang magchat-chatin ha ang Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker may ato ang kanon-kanon para naibangil ang atong tiyan unya sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos kung nagbuhat siya Miguel Poliar Fertilizer good morning ni Budia Kap salamat kayo o sa tanang mga tao ni Ma'am Jasmine Mabini Navarro kumusta ka niya Ma'am Jasmine ang pinalanggang kapikas ni Sir Raul Alibio Isoto diha sa Bunbon. Thank you kayo ninyong tanan dinha sa tanang mga tao po niya nga gipagamit po sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban kay doon naman siya yung mga flower shop good si Ma'am Jasmine. O niya ang iyang mga tao diha kanang just now iyang mga tao iyang gipainom og kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mo sina iyang gipainom po na sa tanang mga trabador po labi na gyud sa opisina ni Kuya Nick Pipito, basta Toledo, Kuya Nick Pipito, mo yun na, Dudog GR Pipito, og sa Bromid Space, ti Ma'am Shed. Thank you kayo. Salamat kayo, Ma'am Shed, sa imong mga tao diya, nga gipagamit din mo sa atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo sa mga tao po ni Vice Mayor Choy Asnar, Ricky Asnar, Ryan Kaki, Ma'am Casmer Arrao, og labi na gyud ni Kutsiyal Lester Dan, og Kutsiyal Francis para sa ilang mga tao gipainom pud sa tuwang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix basta sa opisina gali ang atong ipainom sa atong mga trabahador din ha ang Sed Panyawan Coffee Mix good mao na nindot sa mga driver sa mga taxi driver para di magduka unya kanang mga nagtrabaho mga construction inom gyud mo kay para di mo magduka kat mo ang mga building lagyo kayo tag-as kayo si bako la magduka mo labot lang kagud sa may tabo niyo mo na kinahanglan ka mo inom sa atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa adlang tanan ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo, Ate Pres. Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ingon man, kanang bukol-bukol na to sa itong lawas, ato ng imnan og Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulong sa kaadlaw inom. Sa buntag, na kamakaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Iring paniuto ni mo, maughapon, sa gyapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon o nakamakaon sa imong paniuto. Mausap gyapon sa gabi sa imong niyang pagpanihapon, inom na pudaan o sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Og alang na ito na problema aning kidney o UTI ay yaw na magkahadlok
Tungod kay doon na makatambal, ana. Kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidiw guti ay, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula. Sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Okay, salamat kay Ate Pres. Ug sa tanan po na itong mga tao, ha? Thank you kaayo ninyong tanan. Salamat kaayo. Sa tanan nga migamit sa tuang said panyawan nga said liniment oil nga hinimo sa said marketing. Thank you kay ninyong tanan. Kamo maoy naghimog number 1 sa atuang haplas nga ni Suroy or bisag asa na ni Kuyanap na sa tibuok Kabisayan og Mindanao nga nahimong number 1 sa atuang market ang said panyawan liniment said liniment oil nga hinimo sa said marketing. Said panyawan coffee mato kani said liniment oil nga tinuod mo agtag sa atuang panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos kabataan, ilikay pagyutan sa ringgi. Kung mga plus na sa ito ang said liniment oil, pero sabot anharata palit sa butika. Pero layo galimos butika, pwede rin mo mag-shopping, Shopee, i-type lang ninyo ang said Marketing Incorporated. Makita ninyo ang mga genuine nga mga produkto sa said Marketing na dinaw niya. Ordero lang na ninyo sa Shopee kung layo mos butika para ihatod sa inyong panimay. Shopee lang ta para klaro. Bang? Good morning. Salamat kayo, ha? Kanimo Honorable Barangay Captain Wiwi Figes diha sa Duok. Bunbon. I'm sorry. Oslob, salamat kayo. Ingo mo nasab. Kuso kayo tadi ha? Sa kang Santos Matahom. Naglanong-lanong yung radyo diha sa may opera. Okay, Capitol Site. Suy Clarissa, thank you. Tileng Lucero, salamat sa inyong pagsunod. Ingo man ang mga tourist guide diha sa Moalboal, no? Kanimo din ha, Richard William Monti, Richard Bismanos, Jovinal, Apostadiro, Richin Gabato, ay ngumnasab kaninyo din ha, Alexon Henolos Vergara og Irene. Ano ka mga limot ha sa inyo hang mga gimbuhaton matag-adlaw sa inyong mga ligo sa Celebrity Kotik Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Ano na sa natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Sa Celebrity Kotik Beauty Soap, adto lang kita mo tanan sa butika kay pananglitan og doon na kami mga blackheads itom or whiteheads inyong naong sa Celebrity Kotik Beauty Soap. Diin magpabilin kitang batanon younger looking kutis artista kutis porcelana. Siguro ang nga kanto sa butika original ay mong mapalit pinagis imong paglilid has kilid. Adunay label nga nakabutang said Marketing SCAT. Thank you. Okay, salamat kayo, Bam. Unya, sa tanan ito mga kaigsunan, ha? Mga kaigsunan, kita da sayon kita nga grabe yung kining toxin, patay na to. Ang toxin may mudaot sa atong blood cells. Ang atong blood cells, importante, tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawatan. Kung madaot major nga mga sakit, maog yung takboy na to. Grabe, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, uban pa natong balatian mo. Nang kinanglan yung ka, mo inom yung kag G-Detox. Kada adlaw, yun na, G-Detox plus herbal capsule. Kada adlaw, murag maintenance ni mo. Kaya nindot makining G-Detox. G-Detox, natural nga detoxifier. Natural nga remedy. Tigwagtang sa balatian. Puno sa nutrients, kabaway makapalingon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR80715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mainungdan sa imong balatian. O garon ligon kanunay ang atong vital organs inom gyutam matag adlaw og G-Detox plus herbal capsule ang pinakakusog. Ang number 1 nga mo tangtang sa toxin sa atuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na ito adlaw. Si Dodong Oscar, Ate Pres. Oscar. Simpores Dodong Oscar, Ate Pres. Kuan ka ng iyang yung likramo kay kuno iyang mga lihok, kwintahon siya ng asawa. Tanan nga mga lihok niya. Kalihok niya pintahan. Kwintahan siya sa iyang asawa. Kwintahon gyud bisag unsa may makuha nimo na murag ginana, Ate Pres. Katapusan ng utang siya kuan motor. Pagpangutang motor, gikwintahan niya. Unsa may makuha nimo ng utang motor? Palit kang gasolina. Unya si Bakom das baga kabayad pagkadaghan kay mga atik kay asawa. Mao na nga ikaw lay puyo din sa tuwa. Layas
lang ko. Nilayas yung asawa Ate Pres, kay di ko na siya patuo, kay di gyud niya pakuha og motor si Oscar taon. Mao ni problema taon niya Ate Pres, nilayas unsaon kuno niya, say buhato niya yan yung asawa taon. Hindi mo siya na pwede nga iyahan na pagbuutanan mo yung motor. Oo. Nyambanan na ninyo. Unya, nilayas naman si ang asawa Ate Pres, bisag wa siya mo dayon og kuhang motor. Mao na di Ate Pres. Nga naman, day, doon naman kayo trabaho ang bana. Mabito yung gingon Ate Pres nga dumakuan man ka nga ako may mubayad na. Sawa Oo. siya. Day, ayaw lang sa tao ginanaan ni mo asawa day. Ay mo bana day, luoy kayo. Mura wagtangan mo kalipay tao di mo bana. Di maayo na Ano mo. nang pamana kay pinangga na Oh, di maayo. Lisod kay na. Hatag wilis Pedro anang yang di 6 anyos og paralo tanan. Padadaan wilin niya kada sibana 300 gyud na kada sibana. Og kwintahon nimo 1,200 ang simana anang ang buwan anang iyahang kuan. Yang I love you. Tidak na siya ko ihatag. Tibuok da. Tidak oy. Imo biting ang tibuok kita ihatag. Ay la didil ginusukoy mo mga anak lagi kay. Naman sila yung mga trabaho. Oh, bam, unsa ba ato igasultian niya bam? Ma'am, kining na ang doon na tayo ipambit mo, ma'am, para ay natamahayagan Sige ba? ka kung sa imong mga kabalakaw, sa imong mga concern, sa imong bana. Kung ari ka diris panultihon 16, versikulo 1 nga to sa 3. Ang tao maghimog mga laraw, apan ang Ginoo maoy magbuot sa tanan. Ang tao maghunahuna nga husto ang tanan niyang gibuhat apan ang Ginoo maoy maghukom niini. Itugyan sa Ginoo ang imo mga laraw o mulampos ka sa pagtuman niini. Ang kining laraw si mong bana tanaw nimo moingon nung ka nga mao di kay kuha motor kinaadi kay babae. Ang imong Layo kayang pangagpas. layo. Mao nga, ug ari ka dire sa verse 3, gingon dire tugyan sa Ginoo ang imong mga laraw ug magpalampusong ka sa pagtuman niini. Iampo na lang. Dili kay imo moingon ka nga abi ka na sa babae. Ingo ba sa siya bam nga kinsa bitak yun ni sa akong ex. Sa nagyo di kay babae sa ex matika kay uyab man ta sa oda. Karon minyo naman ta so ex tika. Mao laging, ang tao maghimog mga laraw apan ang Dios mao'y magbuot sa tanan. So ayo ka balaka kung sa laraw sa imong bana sa tumoy ni ana nag-abin, nag-ubay ang Nag-abay. ang Ginoo. Mao nga ayo ka balaka ang ibuhat sa imong bana kay ang giingon lang niya nga pasakyo niyang ex. Wa makagawa may agi, wa makay binuhatan ng imong bana. Ug naa man gani, di mahilot ang tanan. Kay matud pa dire ang tao magununa sa husto, ang tao magununa nga husto ang tanan niyang gibuhat, apan ang Ginoo maoy maghukom niini. So ayaw ka balaka kay og sa Tagalog pa naggabay ang Panginoon. Naggabay ang Panginoon kung maayo bang iabot o dautan. Siya ra mo'y mohilot adto sa tumoy. Ayaw ka balaka i-pray lang kung unsay mga binati sa imong bana at least ug moingon ka kanang ang unsay nga niong ug moingon ka kanang abi kay na babae. Ay ka balaka nga naman ay. Mas may mangani og klase bayot. Para mapunan yung budget. Sa mga nagpanagat yung daluman noon. Kung ako ay pasultihon.